Reverend Father G. Lagria tuang tinahod nga padrikura, Father Nestor Curambao atong gikamingawan nga padrikura, Father Adonis Hubak, Reverend Kim, mga inigugma namo nga mga parokyanos, mga igsuon ko diha ni Kristo. Lingiasan ninyo ang inyong mga tapad, be? Unya ingna, Brad, sis, katulgon ba ka? Okay, nindutingan nino nga atong pukawon ang matag usa pinaagi sa masipang pakpak. Human sa usa ka misa de Gallo ni aning duha ka tigulang ba nga nanguli sa ilaha holding hands. Wow. Kamu diha mga magtiayon kung manguli mo sa inyo, maglakaw mo sa holding hands pa ba mo? Wala. Pag-sure mo ba? Ha? Mag-holding hands mo? Nindo tanawon, oy, kini duha nanguli sa ilab, holding hands sila ba? Nindo tanawon, oy. Pag-abot nila sa balay, ag babae miingon man, oh, kung naman ta din nanguli nga di man ni ato. Nya, miingon tong laki, so di ato ning balay. Nya mingon ang babay, hay atong balay di man ni ato. Nya mingon tong laki, na maura, giango-ango na ka. Kita kang ato ng balay, nya mingon kag di ato. Wa madugay, migawas ag apo nga batang lalaki. Lo, oh, apo, kumusta? Lo, si Lula nag-text. Siya nag-text dia imong Lula oh. Siya, no, lo. Si Lula, nag-text to simbahan, imong gibiyaan. Lain man itong asawa yung nada. Mga igsoon, hinaot sa inyong pag-uli, inyong asawa inyong madala, ha? Basin lain ang inyong mabit-bit pag-uli sa inyo, ha? Niyata sa ikapilang adlaw sa Misa de Gallo? Katulo? Aw, abinaw katulo pa mo kasimba. Unya, ang samay itong standing din ha. Ang samay itong standing. 7-0 or 4-3. Kasi ang uban diha 1-6. Oh, ang mga sugaro lo gitiman ag numero ni Bishop. Daghang tingani din hino ang perfect gyud ang attendance sa Misa de Gallo. Lipay ko kayo kay daghan ta kayo, puno kayo ang simbahan. Bitaw duha ka lalaki nga nag-istorya niingon siya, pre, basta Misa de Gallo, pre, puno yung simbahan, pre. Mao na nga maniguro ko, magdala kog lingkuranan. Maniguro siya. Ikaw, pre, magdala ba pug lingkuranan? Ingon siya, ako, pre, padung simbahan, di ko magdala lingkuranan. Inig uli, magdala kog lingkuranan sa amo. Mao day malingkuranan ni Father J diri maanam kahurot, no? Mga igsoon, ining ikapito nga Misa de Gallo, kung naminaw mo sa Ebanghelyo, nadungog na to ang nindot nga awit ni Maria. In Latin, we call it Magnificat. Usa ka awit sa pagdaig sa atong mahal nga inahan. Unya, kung atong pamalandungan, dunay upat ka bililhong butang nga angay natong makatunan, gikan ni Maria. Ang una, atong nasayran, gikalipay pag-ayo ni Maria ang iyang Diyos. Gisugdan niya ang iyang awit sa pag-ingon, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, o nagmalipayon ang akong kalag, tungod sa Diyos nga akong manluluwas. Okay? Nadungog ninyo? Nagmalipayon ang akong kalag. Ang iyahang kalag nagmalipayon tungod sa dili tungod sa bonus, ha? Dili sa tungod sa unsa, bag-o ba siya pitaka or bag-o ba siya unsa din hawa. Ang iyang kalipay ang iyang Diyos nga manluluwas. Mangutan ako ninyo, kanus aman ta or kanus aman mo malipay sa inyong kinabuhi. Kanang nindot inyong pamati, no? Ha? Kanang inspired mo, kanang inyong crush mo simba pog Misa de Gallo,
Agay, sakpan mga batanon. Kanang naamoy kwarta. Malipay mong naamoy kwarta? Pag-sure mo ba? Padidi dayon ay. Kanang naamoy hinigugma. Kanang wala mo'y problema. You are happy with God in good times. But what about in bad times? Are you still happy with your God? Ayay, importante na nga pangutana, no? Mga igsoon, bisan tuod, malisod ang iyang kahimtang o dakog puruhan, nga siya maulawan tungod kay ni mabdos man siya, nga wala pa siya makasal. Gidaig o gikalipay gihapon ni Maria ang Diyos. Mary has decided that no one was going to take away her joy. Aduna siya Diyos o misalig siya nga bisan pag-unsay may tabo, dili siya pasagdan sa iyahang manluluwas. Okay. Joy was always with Mary. Mga igsoon, kumuyon kitag joy, ayaw sabtan ninyo nga ordinaryong kalipay. Sige gisi-ngisi, sige katakatawa. Mo ba na joy? Dili. Ang joy, adunay kalambigitan sa kalinaw. Diya sa imong kasing-kasing. No? Ang tao nga joyful, kanang tao nga malinawon. Dili lang tao nga sigkatawa. Kaya na may ubang sigkatawa niya, sa ilalong di ito, gadaguok. Ay daghang tao nga magsigingisi, pero sa iyang kasing-kasing naghilak. Char. Pagkanindot ka, no, mga igsoon, kung may samata ni Maria, matag karon ug unya, aduna ra bay mga hagit ug suliran nga moabot sa atong kinabuhi. Panagsa, makasinati tag dagkong problema. Pero sa daghang higayon, ginagmay ra. Di ba? Ginagmay ra man ba? Ang problema lang, kay bisan ginagmay nga pagsulay, labi na ni mga batanon nga na din hino, paminaw mo ha? Yung mga batanon, gamay nga pagsulay, sus, ma-depress dayon. Di kitag doon sa uyab, na, mura wala siya life. Wala siya paglaom. Wala ka kuyapi diha inday. Gagmay nga problema, surrender dayon. Uy, di maayo eh. Dagang higayon, gagmay naman atong problema. Pero, mainit dayon ang atong ulo. Sa puton dayon ta, o gani, mamalikas pata. Obviously, we lack Mary's trust and confidence in God. Wala nato ilha ang presensya sa Diyos. Tingani, atong gituhan nga na ay Diyos, pero kulang ta sa pagsalig niya. Maayo lang ta moingon, God is good all the time. All the time. Pero, og natay problema, God is no good na. Why ayo? Ikaduha mga igsoon sa iyang awit, giila ni Maria nga ang tanan grasya gikan sa Dios. Ang tanan grasya. Siya nagkanayon, nahinumdum siya kanako, meaning ang Dios nahinumdum kanako nga iyang ubos nga sulugon. Ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako bulahan tungod sa daghang butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Naminaw mo mga igsoon? Si Maria, sa iyang kasing-kasing nasayod siya. Ubos na gid siya. Ang iyang pagtanaw sa iyang kagalingon, sulugoon sa Diyos. No? She was lowly, very ordinary. But now, she is blessed. Bulahan siya, kaayo. Kay ngano, tungod sa tanan nga gibuhat sa Ginoo kaniya. Mga igsoon, si Maria nakasabot nga ang tanan kaniya, iya sa Dios. Nindot kaayo kung kita pod muila nga ang tanan kanato grasya sa Dios. Bunga sa iyang kaluoy. Ang tanan gyud, pamilya, katigayunan, abilidad, kahigayunan, talento, kinabuhi, hinigugma, kahibalo, kadayganan.
Kining tanan tungod sa Dios. Wa tay ato ani. Mga igsoon, kung nakasabot lang ta aning maong kamatuoran no, di kita mahambugiro. Mahambugiro mo ta dong, basta magtuot na nga kita maoy nagbuhat ani. Pagmata na. Kamong na nga nakatulog, pagmata na. Di lang nakatulog physically, but spiritually. Nakatulog ta kung makalimot ta nga siya maoy hinungdan sa tanan. Kung magtuot nga kita, mahambugiro kita. Unya gawas pa na, kung magtuot nga ato ni maglinaog ta. Okay? Pero kung masayog ta nga iya tanan ni sa Dios, di ta manghambog, oy, di ba ni ato? Unya, tanawa ra gud ninyo, inig kamatay ninyo, madala ninyo na inyong yuta. Pila ra man kadag ang yuta inyong kinahanglan, inig kamatay ninyo. Gamay ra oy, pila ka metros ra. Pero tanawa, magsige tayo panghambog sa atong yuta. Tanawa ni Bishop, kutob siya makita Bishop, ako ning yuta. Sigurado ka Brad, imo ng yuta. O Bishop, na ako'y papel ani. Unya, ni kamatay nimo, madaan mo na. Aw di noon, aw di na imo. Amen? O di kita mahambugiro, unya di po ta maglaog. Kay kabaluman ta nga ang tanang grasya sa Dios. We are blessed so that we can also be a blessing to others. Gitagaan ta sa Ginoo aron kita makahatag sa ubang mga tao. Amen. Pakpakan nato ang mga birhen. Si Pope Benedict XVI mo ay nag-ingon, Mary's greatness consists in the fact that she wants to magnify God. God alone, not herself. Ang nakanindot ni Maria kay ang iyang gusto, pasidunggan ang Ginoo. Dili ang iyang kaugalingon. Kita, ang nakaparat nato, kay gusto ta mapasidunggan ang atong kaugalingon. Dili ang Ginoo. Ikatulo mga igsoon, hapit na kumahuman ha. Ako ning taason kay tagsara ko yung kita. Ha? Di ba? Oh, tagsara ko ninyo ikita mo nang ako ning tinud-on ha. Ikatulo, gideklara ni Maria nga ang mga mapahitason, ang mga mapasigarbuhon sa kaulahian ipaubos. Unya kadto mga mapaubsanon sa kaulahian ipataas. Gideklara ni Maria ni, unya nakanindot ani kay pagkahimugson ba siyang anak, pagkadako na siyang anak nga si Jesus, mao po niyang giwali. Ang magpataas paubos, ang magpaubos pataas, no? Ingon si Maria, gibakyaw sa Dios ang iyang bukton nga gamhanan o gipatibalaag niya ang mga tao nga mapahitason uban sa tanan nilang laraw. Gipuka niya ang mga gamhanan gikan sa ilang mga trono o gibayaw ang mga mapaubsanon. Katong mga dato, ma-imagine mo ba sa iyang panahon, katong mga dato dong o mga dagkong tao sa ilang katilingban makadungog ani, sus mapungot king ani. Ug bisan karon, ang mga dato o mga naa sa gahom, kulbaan maminaw ani. Nabay gikulbaan diha? Mga dato day mo, ha? Makulbaan ta maminaw ani. Pero mao ni nindot nga pahimangno sa mga birhen nato. Nga kung naa ta sa gahom, ya naa tay kabtangan or katigayunan, di kita angay magma pasigarbuhon. Kaya ngano, di man malipay ang Dios nato. Malipay ang Dios nato nga bisag daghan tag kabtangan, bisan paghabog ta sa aton himutangan, magpabilin ta nga mapaubsanon. That is the joy of God, the joy of our Mama Mary. Sa tanang mga mapaubsanon nga naa dinhi karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Sa katapusan, gipadayag sa mga birhen nga kining gibuhat sa Dios kaniya dili lamang para sa kaayuhan sa katawhan sa iyang panahon, kundi para sa tanang katawhan sa tanang henerasyon. Apil kita. Okay? So, God is actively working then and now and in the coming days. Di kita pasagdan sa Ginoo. Mga igsoon, kung naa mo sa kahimtang karon nga naay problema sa kinabuhi, kung naa mo mga suliran nga dagko nga inyong giatubang, kung naa mo mga hagit, ayaw mo kahadlok.
Ayaw mo kabalaka. God is in control. He is not going to leave you behind. God will not abandon us, especially during those moments in our lives when we are desperate and in need of His help. Advance Merry Christmas kaninyong tanan. Atong pakpakan ang atong Ginoong Diyos.